Salmo responsorio, ikakawhaag duha nga Domingo sa tuig, Yerbi. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga naglakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa mataron, nga nagahuna-huna sa kamaturan diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasulti ug dautan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni nagpasangil batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang sad-an gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga madlugon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto, nga hilabihan sa iya salapi, ug wala mo dawat ug suborno batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butangan, dili gayud masamo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diha sa atubangan